Patay nang napalgan ang ikatulong tinun-an nga naanod sa baha sa munisipalidad sa Argao ni atong Lunes sa hapon samtang nagbunok ang uwan. Ang lawas ni Caroline Marzon napalgan mga alas 11 sa buntag kagahapon sa Argao, dihang gisuhid sa mga rescuers ang kadagatan. Una nang nakita ang lawas nila ni Rachel Pasahe, taga Barangay Canbantog, ug Earl Kyle Sardido. Si Pasahe nakita ang nasangit sa usa ka gapnod dihang nihubas na ang baha, samtang ang lawas ni Sardido nakaplagan usab sa kadagatan mga napo ka kilometros gikan sa baybayon. Matud ni SPO4 Esteban Albuera, deputy sa Argao Police Station, nga ilang gipaspasan ang pagpangita sa mga biktima sukad ni atong Lunes sa gabi dihang gi-report kini kanila. Sila si Marzon ug Pasahe naa sa grade 9 samtang si Sardido naa sa grade 7.